Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao niya? Nga nung ipaw mo ang radyo! Naminaw ko, oy! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay na yung mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahon. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kahon sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Naulian si Leo sa mga katarungan ni Teresa. Ug mibiya dayon ang dalaga sa opisina ni Leo. Mitambong sila si Sixto, Roger ug Flor sa proklamasyon. Human sa proklamasyon, naghugop ang mga tao sa pagtambong siyang giandam nga salo-salo sa mga silis ug si Sixto gibati nagsiguradong kadaugan. Nakalitan ang syudad nga nahibaw nga moapil na sa politika ang mga silis. Samtang si Bibit lawom na kanunay ang paminsyar o gibatig kayugot sa mga silis. Niyan ang pagkaugma, mibuto ang bomba nga hinimo ni Alan. Mibuto gyud. Magkabaw giday ko. Milampos ko. Dako kining gamit. Gamiton ko kini alang sa mga silis. Maghimo pa ko pangingunan eh. Kuting nga buhaton ang pagdako kay kini magamit. Mga balita dinhi sa kaugalingon tang Dakbayan. Dako ang gibating kakugang sa tibok Dakbayan. Dihang nabalitaan ug nasaksihan ang gihimong proklamasyon sa dakong wanang sa plasang publiko ini sa Dakbayan tungod sa kakalit nga pag-apil sa politika sa pamilyang Celes. Ang amahan nga si Sixto Celes iproklamar isip kandidato pagkamayor ning Dakbayan. Samtang ang anak nga si Roger Celes giproklamar usab isip kandidato pagka-congressman sa Lone District ning Dakbayan. Kay gusto man, kagustuhan sa mahal atong Dakbayan nga maapil ako ning bugdong lugay nun. Dan, ako gihatag kanila ang kadaugan sa katawan ni Dakbayan. Mipuno pagpamahayag si Mr. Sixto Celes
ni Sexto Celes na mahayag usab. Gusto yun sa katawhan sa Dagbayan. Malinaw og malipayo na kayo kami sa mong kinabuhi. Ha? Unsa to, sir? Oo, nahibaw kami kung unsa kagubot kining politika. Apan gisangpit kami sa Dagbayan nga kinahanglang luwason ang makaluluoyng kahintang karon sa atong Dagbayan. Nakita ninyo kung sa mga pagitabo karon sa atong Dagbayan. Nagkinahanglan siyang panabang. O way laing makaluwas sa kahintang karon sa atong Dagbayan. Kawas na yun nining inyong ubos nga buot mga lagad kaninyo. Hangtod ning amo karong pagsibiya, wa pamuluwat o pamahayag ang partido sa administrasyon. Samtang sa laing bahin, Kumplituhon gina nila aron dili na gyud sila mahika pa. Mamatay man ko aning akong buhaton. Apan ipaniguro ko gyud. Nga kamo mo'y mag-una. Pero bisag dili pa mo mangumpanya si Roger Sixto. Ay siguro na kayo nga kamunay mo daog. Ayaw siguro Alio. Ligo ng administrasyon. Maayo kay nagisgot kag administrasyon. Abi nimo may gidonate ang mayor sa usa ka police station dinhi sa syudad. O natural, mutambong gyud ko sa pagabuhatong turnover sa 5 ka mga computers. Abi nimo, ikaw og si Roger mo inaisgutan? O silang hisgutan mo ni Roger. Nagsugod na ang ilang kulba. Ha? Gipaningot na sila bugnaw dihang nahibaw nga muintra na mo sa politika. Miyangkon sila nga wa sila'y kwarta samtang kamo gibantog na sa pagkakwartahan. Usa ka na silang gikadlukan. Mao magani, mao bitaw ga nagkaingon ko nga. Bisan patingalig di na lang mo mangampanya pa ha? Kaya ang kapildihan ninyo maurang yun ang pag-withdraw sa inyong kandidatura. Dili mo mudayon pagpapili isip mayor o congressman. Leo, sa kasaligong haligi sa kampanya pohon. Sa sikretong pagi. Okay, sa sikretong pagi. Murag, nalimtan ni Roger si Teresa. O gingon man, nalimtan na ninyo si Alan. Gipadaplin una ni Roger siya sa Teresa o Alan Leo. O gano man? Ay, una na ito kinig umaabot ng eleksyon. Di lang kaya ako ang excited kayo. Labi na si Roger. Grabe ka-excited na kipati sa karambang dako. Sa karambang. Ato na ko. Gihapit na lang kanina sa mga opisina. Pero ako'y gianha diya sa atbang kay okasyon man. Okasyon man, mong gihapit ka na ko din. Ato na ko. Sige. Mga langit. Mga hangol ni kaliwata. Dili managana pagkabot sa langit. Grabe ka ako. Wakus kumingking. Di na ko gusto nga mausap pagkatunay tabo ni mas miyaging si Manaponso. Nakal ng kwarto, bossing. Pero wa may problema kay wa may nalbaw. Giparis ko man dahil ko ninyo diyang naipit na ko. Oo. Kaya nanawag mang Leo ang duha ka trainees. Kung pa, ihaw ka na unta. Gitawag dayon kong Leo. Gipibaw ko niya. O gwa dayon niya padto ang iya mga pulis. Iya o nang gipalangay-langay. Aron ma-rescue ka sa duha ka grupo. Maong naluwas ka pa. Mao bitaw, pasalamat bitaw kung si Leo, bossing. Pagkampi ng magayo, Ponso, ha? Sipyat kapag ganit ni Hideo na. Ako ni mangunay pagpatay ni mo. Bossing, ayaw. Ante na lagi, bossing. Sige, ito na ko, bossing. Mamatatan ni Kalo.
Mustan ba yun ako ng Mustan? Mula ba ko sakbang? Niyagin sa newspaper. Nahidlaan yun sila sa 6th Roger. Misamot kahilas ang ilang mga pamahayag nga nasuwak din sa newspaper. Paliton ko ni Noy. Yung bayad o. Musta ka ba ito? Di man ka magtanaw kung may tao ka ba kasukat. Sorry, sir. Sorry! Ipalok-talong ka ng post si Masuri ka. Ha? Ay pagalis ang utan! Pila ning national newspaper ni mo, baik? Huwag yung kumasayap. Siya yung kaniniya sa cellphone sa mga magbibit. Nagsulog sa uniforme sa taxi driver. Siya yung kini. Bayad. Siya yun. Sige. Matay siya yun. Karoon ka lang. Okay lang palibot. Okay na laki. Dahil nagang nagbantay na to. Lagi ha. Niya din sa compartment sa taxi. Grabe na. Kadugay pag... Huwag ka ba siya? Niya nang bitaw kong hiyaw eh. Nagyawihan ko ng pagkwat ay pagdala. Kining bag. 25 kilos na. Bahala na mo na. Kamu na itawag ni Busing aron imong paibaon nga nana din nyo ang 25 kilos. Okay. Okay, ako siyang sutihan kung magpaingo na bisper. Siguro ang tuwag ka. Dispatch sa panlagi naman susuligaw. Ay, kapala ka. Kami. Sige, ikaw na. Sibat. Lalo ime. Ha? Wala problema. Cellphone. Ponso, Busing, tuwa na sila. Manawag sila ni mo karong taon. okay, Ponso. Okay, Busing. Ambil ka ng cellphone. Aron galing babuak ang bungo. Part, please. Di ka kontrapart. Tulisan sab ko sa una. Ay, kung kunayag tulis. Ay, nagbait na ko karon. Talaga? Nagbayad ka? Bago ka pa ganing may report ni Roger nga na-dispatchar na nimo ang usa ka bag nga drogas. Oo, sana. Nakaila ka ni Busing. Paspasin na agad. Hindi ka. Paspasin! So, ipadapin na din ninyo si Teresa o si Ana? Ay gusto ni Roger nga mo-concentrate o nata sa eleksyon. Pero naaraman natin doa. Di naman lang kaog layo. Basta Teresa nahibaw na siya kung hain magtago si Alan.
Mga unahon na to, unahon na to ang eleksyon. Daan naman unta akong kaing nag-ingon ninyo nga ako nalay mangunay ni Anang Teresa. Agdon ta ang imong maguwang. Da, ambot ninyo, Sixto. Hatagyo niya ko kung sa akong trabaho una para eleksyon. Dako ka gamit. Magkagad ni Roger. Mga langit. Boss, hindi nga natatapit nga. Mong gingon ako. Kung siya magiging mong tuyo na ako, boss. Laki pakita ni mo. Iya sa cellphone. Kisa maling niya cellphone. Ako man ni boss. Oh, ikaw bitaw ni. Na-videohan ka dayon sa usa ka police trainee. Huwag ka maluhoy nga nagtanaw sa duha ka batanong police trainees. Nagitabangan og pusil patay sa duha ninyo ka grupo. Binuan sa pusil! Kung saan ko naging magipanood-sigod! Kaya ko pa! Asang barkuha dadag katong daghang mga drugas. Para ni sa duha ka trinis nagipamatay sa imong mga kaubang. Gamiton ko ng video silang cellphone. Tira. Jero, mau nilain kong regalo ninyo ni Sixto. Punso? Gano'ng nagbalik-balik ka magtawag? Usa may mong tuyo? Kuhaan ninyo, Sponso. Diya siya ang taxi sa karang Mindanao, Roger. Hello? Hello, Kisani? Hello? Ajun! Atuan ni Esponso! Mga higala sunda ang ubang mga sumpay nining Sugilano. Kagaw! Nikain! Sugilanon nga sinuat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon Algin Abakida. Spinner Nelson Tantano. Recording technician Achilles Hisim. Dalit alang sa inyong kalingawan sa Super Radio Production Center.